Lo guys, nagigoy isulti ninyo ba tinuod ni yun nga akong kaagi. Bati gigay din ning malabihan ta kahubog ba kay sus. Ngilad mong ginigay tanawon magsampiray tas dalan. Mura na gintag wag buot ba. Hindi gina ko malimtan akong kaagi katong pista to. Adlaw pagi dako sugod mig inom bispiras sa gabi. Hantod buntag paniud to. Labi nga inom yun. Sus pagbagbanda alas 2 kay hiyon naman kay ko sa tanan. Si Gia, ipalayo but siya. Pagpangihi bitaw na ako. Yung piyong na kong mata niya dapit sa basketbulan. Kilid. Pangihi bitaw na ako Sus abi na ako dali ko panghiyo niya barag-barag na ko diha piyong na kong mata niya daghang kintaw. Sus pag abli na ko sa sipir abi na ko ang akong nakuha ng akong pikoy ang ako ding itlog day mo na bira. Sus pag pangihi na ko banaw-banaw ang ihi sa akong puro pantalon oy. Grabe. Grabing ulawa kay nako lagi. Abi man ako nang pikoy mo nahawiran ako pagpangihi. Sus kana ning panit sa kong itlog day mo na inat ug mayo. Ihi din kog builo. Pastilan. Basta kay ulawa kay na ko tanan Grabe nga kaulaw gyud. Di man gyud malimtan sa mga tawo gyud. Dagko ig mata nagtan-aw gyud. Kulot pag yung mga buhok. Laina kayo Ulawa kaya to Binabira. Pagbira pag-utong sus. Galayat man yung itlog day. Panit mas itlog day. May nahawiran day. Ihi day pinabanat. Banaw lagi diri sa akong paa lagi. Ulawa kaya na ko Daghang kintaw. Uli lagi ko pananghid lagi. Ingon na akong amigo nga, noon sa mga sus, nangihi ko, nagdamgo, maguguatugod. Sus, pero hindi malasa kay, ang panit man sa itlog noon, may akong nainat noon og mayo. Builo din ko gihi, di basa ino kayo kung pantalon, sa brief. Banaw lagi. Bahak-hak din mga tao. Wana, tuga-tugag inom. Hindi, gabaan lagi. Buang ay mo paghubog-hubog kay siguruha gininyo inig ablis inyong sipir nga ang inyong pikoy mo yung mahawiran. Kay maparihagi mo sa kuha nga panit sa itlog mo yung mahawiran. Basa gigay ng inyong pantalon ba? Baha yun. Okay kayo. Kaihi naman hinoon.